karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Anong ipag-away lagi, ma'am? Ato mos gawas. Kana mo dinhi sa hospital. So magtawag ko polis, ha? Buhi akong bukton ba? Dili ko! Di ka? Ma'am! Ma'am! Uy! Ma'am! Ma'am! Buhay lagi siya, ma'am! So magtawag ko polis, ma'am, ha? Animal ka! Ikihati ka! Bullshit! Ma'am! Ma'am! Ano sakit, ma'am? Magtawag ko polis, ma'am! Jo. Hamon, ato as Mateo. Ikaw na bahala niya. Ha? Jo! Kaluoy sa kong amigo. Okay naman tani siya. Ano nahitabo na masad ni? Nabago kuno ang uni ni Abay Mateo. Ingon sa doktor. Siya ba kinihitabo awi? Tawag ko si Jo. Siya rin makatubag na ini. Mon! Ma'am, di balik na masagog ka, ma'am. Buhi ko, ha? Buhi ko! Guard. Ako rin bahala niya. Sir, dadaan lang siya sa gawas palihog, sir. Dili ko mag-iskandalo oy gago! Jessa, magawas ta. Dali. Maunay na hitabo. Salpahis kay ito babayhana. It's time nga buwagan na siya ni Mateo. It's time nga may pao na ang lolo ni Mateo sa tinuod nga kulor at babayhana. O kinahanglan nga ipadakop to siya. Kinahanglan nga... Sakto na to. Nagkasabot ako. Ako na siya pasulti, ha? Okay. I-inform imong driver nga niya ka din aron iya kang ma-pick up. Unsay? Di ba, bago ra kang gi-discharge? Oh, Sige na. Lagi, pauli na. Ako ni bahala ni Mateo. pero... Ako na lagi bahala ni Mateo. Kaya kitang bruha nga, Jo. Di ako na siya bahala niya. Sultihi iyang lola, ha? Pahibaw agad iyang lola sa nahitabo. Ako na lagi bahala. Ako rin bahala sa tanan. Sige na. Tawagin na imong driver. Pahibaw nga niara ka diri. Pastilan, Jo, ganina ra kang hinilak. Ay, nakuyawan na rabak ko. Unsa ba yun ay nahitabo? Suti lang ko tinuod. Oh, unsa? Unsa man? Prangkahin na lang ko. Unsa man, namatay si Mateo? Namatay ba nga ko gapo? Simba ko in taon ka laoy. Ay, salamat, wala ay mamatay. Pero ngano naghilak magkapag-ayo na unsa man dahi ka? Tubaga. Tigalig ka ng emergency na. Hola. Hello? Pero Jo, balik tayo sa hospital. Dali. Ngano? Unsa na hitabo ni Mateo? Kalma lang. Doon na kalay pirmahan. Oh, ngano? O sa tabo ni Mateo? Unsa man, patay na yun ang ako gapo? Ha? Wa in taon laoy. Oh. Kuan, pabalik ko na ko sa ospital ha. Doon ako na ko'y permahan. Ay, salamat sa Ginoo. Kay buhay pa na yung akong apo. Sige. Lakaw na dayon. Balik na dito. Ako nang ipahatod dito ang mga gamit ni Mateo. Sige na, lakaw na. Doon na kay pirmahan nga, waiver. Need man good nga, maoperahan dayon si Mateo. May blood clot sa iyang utok nga ni dayon og surgery. Kinuha ko. Ako gidigsa. Kung wa pa ko badagan, kung naminaw pa lang ko siyang paghangyo gamuhunong ko, dili uta ni mahitabo. Doon na ka din daw ang mahitabo ni Mateo. Ikaw yun ang sadaan. Ikaw yun!
Ma'am! Iwan na pala. Oh, Ano sa mga ma'am? sorry. Sorry, kuya. Padayon, kuya. Padayon to sa ospital, kuya. Yawan mo tali ma'am eh. Lord, luwas na lagi taon si Mateo. Luwas na lagi taon siya. Maunay na hitabo mo. Nakasa ko niya. Nagpadama ko sa kong gibati, good. Uwa ko maminaw niya. Okay. Uwa. Okay, napalabi. Nahita mo naman to. Pag sulti lang niya bugtarong, humanin eh. Mon, dili ba delikado ang iyong operasyon? Nganong ilam akong gipapirma? Ay, yun anak mo gina. Papirmaho mo gina ang pamilya basta major surgery. Pero ay kabala ka. Niya si Mateo sa pinakamoderno nga ospital sa syudad. O mga expert nga doktor ang miatiman niya. Nahadlok ko, Mon. Nahadlok ko. Pag-ampo lang. Ayaw kadlok. Nakatugan ni si Joe din sa wait area. Jo. Mon, Manang operasyon. I-transfer na si Mateo balik sa iyang kwarto. Karong taon-taon. okay na siya. Way problema sa operasyon. Successful ang surgery, Jo. Salamat. Salamat, Lord. Mateo? Mateo? Salamat. May balik ka. Anhira ko. Anhira ko ni mo. Oh, ayaw paglihok. Ano? Gikan kang gioperahan. Ayaw lang una pagsulti. Akong pahibaon ang mga nurse nga nagpataka na. Ayaw paglakaw. Ayaw ko piyay. Dili ko mulakaw. I-click na na ako intercom. Oh, naa naman di ay. Nurse, karon lang gid siya nakamata. Mao ba? Isos Ginoo ko. Kawa ba lang diyan ako'y kalibutan. Pero sigurado ka mo nga okay ra gyud si Mateo. Okay na kitawon siya. Tita la, okay na. Galing lang kay kinahanglan pag yun siya nga mo stay sa ospital o pilang kadlaw. Tita O ya, niya saban kantong tampalasan nga Jisa. Tingalig butungan na sa tong kanahan dito. Tingali bayag madayunan na gyud unya si Mateo. No visitors allowed si Mateo, Tita la. Ug may mga bodyguards nga nagbantay gawa sa iyang kwarto para sigurado. Okay. Salamat kaayo nimo. Sige, Tita la. Kadala ko lang akong report. Mubalik ko niya para sa dugang report, ha? Amping sa pagkuan diha, pag lihok-lihok. Tita la, bye! Bye! Ay, pastilan! Sungayan yung katong Jisa hatuda. Diriyo pa madisgrasya ang akong apos ang kabuang. Di na mahimo. Panel nga to na akong babayana! Bullshit! No visitors allowed si Mateo. O may mga bodyguards pa sa gawa sa iyang kwarto? Ha? Di niyo kumahimutag. Kinsa ba kinagbantay niya? Ug usa na kay nahitabo atong buwiset nga Jo. Gusto ko. Makikita ko sa lola ni Mateo. Moadto ko sa ila. Asa gani ang opisina adtong Jisa? Oh, Turo dito, madam, oh. Kayo gati ka na. ang lola ni Mateo. No need na di ako maadto sa ila. Kay siya gyud ang niani og nangita nako. Tingalig na ipahaw na siya sa tinuod nga nahitabo.
o gusto lang niyang i-confirm nako. Madam? Oy, Madam, excuse me? ay Ako imong gipangita. Naakaraman na babayhana ka. Hi, madam. Ato ta sa akong private office na. Ato ta dito magsulti. For sure, daghan ka og gusto ipangutanan ako. Ay, dinhi na lang ta. Pwede naman nga anita magsulti dinhi, kay dili man sa kaayo ko magdugay. Well, okay raman sab dinhi, madam. Oh, mas maaysa dinhi. Aron daghan ang makadumog. May gusto kang ipangutana, madam? Doon na kaayo. Okay, madam. Unsa may imong pangutana? Nganong baga ka mangyog kayog naong? Oh, Nganong di ka magyog madutlan og uwaw? madam. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!